Hi guys! Today, Mom, look at the vlog. Hoy! Vlog-vlog mong kanihan. So, hello guys! In today's video, mga tomi sa Spruce Meadows Christmas Market. Time check is around 3:48 until 7 p.m. rata dito. So, not sure. Let's see, ganahan gid matos just minute doon sa kay na dito. Pero nagready na mi daan, nagsuot na mi mga tugnaw nga mga pangtugnaw nga jackets and everything. Just in case madugayan dito do. So anyways, I'll see you guys there. Dalon ta mo dito unsay na dito ron. So naabot na mi guys. We're here. Mo ni siya diri na murag mga Christmas tree. Look at the view. Dagan na kayo siya parking under diri and then the other side. So nya na po yung mga for press na ako nga pusog mangihi na po yung mga spots para sa mga ihian. So ito gana ka ng mga portable lang ba nga mga ihian. But anyways, ready na lang sila. Kaya ginakuha ni Mami si Noah. Kaya gihubo-hubo ni yung pants. Bili na lang si Swiswi. Na. Alright. Let's go. No, guys. Very tugnaw. Kung ano mo dito guys, kinahanglan dyan mo mag-jacket og sakto kay kung dili kulog yung itlog. So na siya buy the ticket guys. General admission is 12.60 per senior citizen. Ada bonfire. Grabe tugnawa dyan guys. Dili mada nga magdugay mong kamot nga way gloves o di masulod sa bulsa. Tugnaw jud. Tingnan natong night shot to daning kuan be. Unsa ta gani? Low light sa Action 5 Pro. Switch lang tarog pocket 3. Grabe di kay ko ka video guys kay rating ka tugnawa. Gahi din yung kamot. Kenapa ni siya indoor dia So first time naman dire. Tanawa sa katugnaw guys. Inaana katugnaw. Kalimot ko na check out sa temperature. So mao ni. Ito na iko andre mao burag bonfire. Ang tugnaw kayong kamot. Mga kanan na yung mga kanan dahil dito. Pero na kaon na migay na ni guro. So take note, ang bayad gay na katong video is around $21 adults. Senior citizen o mga bata 12. Dago pa ni kayo siya. Tugna kayo. So karon guys, nakasulod kami sa indoor nga lugar. Arang kay di kay tugnaw. Nanay murag kita dali grabe tugnawas gawas. Ugahay dayon dalunggan ba. So yeah, libot ta dire, kung sina dire. Mga baligyanan ra din siya, mga lain-laing mga local nga mga
mga shop. Tiyog silbi kung nakadagang paliton niya, dagang kakarga. Kaya magawas dyan mong kamot, kaya mag-witwit sa bag. Huwa kay gloves, kaging yung kamot. Para safe, huwa kay gloves, ay nalang pamalit. Sige, sulod mo ma. Endot kayo diri guys. Noah, where are you going? Asa kami? Sit down, tired na? Tired? Ay, gakuan guys. Ay. Not sure if you can see it. That's so cool. Ano na? Gin? Sorry. Sana po yung pang bonfire dito. Okay, ali mami. Yan yung hands B para hot B. Hot din oh. Punta na. Let's go. Oh. Asa ma? Wala lagi. Ano yung gusto ni Noah guys? Forward gamay bigyan na yung mga agi. How much is it? How much? 17. 17. 17. You want Santa? What do you want? Santa. Can I grab you? Gracia po tani guys. This is city po ganyan baluna ba? Napo dito. Santa ko diyan. Santa. Okay, we'll just wait. Oh, Santa. What will you say? What will you say? Yeah, keep straight. Thank okay? you. This way. Keep straight, okay? Keep straight up. Because straight with the up? light here, okay? Oh, there's the lights here. Oh, keep straight now, keep straight. Happy na ka? Reklamo tag-iya guys, di daw siya pa video. Short Lord. So napoy Filipino diri nga karinderya guys. Na siopaw. Mga unsa pa na dira. Gain na unsa to nga lane. Kalimot ko guys karon na nami sa Candy Lane. Ano siya? Candy Lane.
Pagtao, uy. Lumiyan tanay diri ko ni open og kiosk ko ba. Baligya ko ka ba. Next time. Someday. Tsaka na. Kanta. Hello, the Grinch we. Ever so far, warag makapawala-wala rin sa Stugnaw guys. Kung sulod-sulod ka sa indoor, then gawas na sad ka. Then sulod na sa indoor, gawas na sad ka. Yan na po yung mga bonfire. Kaya po mga tripping. Pero paniguro gin mo boots ako Guro jud kog boots kay basig manggahi atong tiil. Same atong uy, di mga kabayo guys. Ay real ones. Ay real nga kabayo. Here. Hala. Nakadako sa iyang. Hinggawa. Ayos mama, dako kung kikunti ng kabayo. Magawas dyan na kay Tugnaw man. Okay, ribbon yan, lubon. Dakuha din nila no? Dakuha din ni kabayo guys eh. Kana magbiyahe, makitaan sa mga kilid-kilid mura ra magagmay pero nagduol din madagko di kayo. Hindi biya siya. Patiran ka, winging juga. See you tomorrow na ka. Visit Santa guys, visit Santa. So na With Santa, you donate here. If you want to just get warm and hang out, you can come over here. Okay, thank you. Gusto ka ang picture ni Santa? $10? Gi, kamu nuwa. Kamu nuwa. Oh. Do you want a picture with Santa, Vi? Yeah. Okay, go. Pero sa solo. Oh, go, mami. Kamu kuyo kay diri rami. Nag-fog na akong eyeglass. Kung gusto mo pa-picture ni Santa, guys, $10. Donate mo $10. Donate si Santa. So, nakapa-picture kami Santa, guys. Nara ang among picture ay. Kadonate yun migjis. Anyways, tayo na sa miglibot-libot diri and then probably mauli na tayo after. Mau tayo sa kabayo guys. Sama mo rin mami. Okay na gid ay tinod kabayo na. Ababi. Sama na. Mga gagmay, mga kuan, mga midget. Ngala ko ba ang kuan? Na gid ay dire. Wash your hands, mate. Oh, sorry. May baka guys. May mga kanding, may mga goats. Okay, grandma's gone. Where's grandma? No. Look lang. So guys, mauli nami. More ito siya na dire sa market, mga palitanan.
mga local shops, main lang panglag-lagan basta winter time. So far balon ra mo na palit, asan hindi palit og coffee. Kaya kung mapalit og coffee, sige tag-ihitog na kayo. Anyways, thank you guys for watching. Hope you guys have a good day. Bye for now.